Makabungol nakahilom, bugnaw kagabihion, hilom na kaayo. Makabungol na ang hilom siguro kay inig uli nimo, inig higdan nimo, inig kadlawon. Pangutanan nako, pinsa di ka? Malipayon pa ka? Tinuod pa ka? Awara gud ha. Mailad ko nimo, mailad nimo sila apan dili nimo mailad imong kaugalingon di ba kay ako ra ba permi mabalaka kay ikaw mismo makapangutana ana kay pamilya apan mura dili pamilya ana kay barkada apan murag dili higala ana kay uyab apan murag wala nagpalangga ana ka sa diskuhan panasubo ha ana kay suod nga higala apan bintraidor man gatagay pa apan hubog na sa kamatuuran magsimbahan na pan walay gituhuan mag-eskwelahan na pan walay nakatunan gilagilahi ang tao nga miskwela ra sa tao nga edukado di ba kay lagi walay gamit ang nakatunan kung walay batasan kay daghan nakailanay mo apan walay nakaila kung kinsa gud ka usa duha tulo upat lima o tagaan ti kapila pagani imong gusto nga gutlo apahunak na abastag libo kapoy lisod na gani kaayo sus ayaw kaiko gamabahuway nga muhunong pare ko mismo makalingkawas sa kasaba sa palibot kay makabungol man ang tinuod kong hilom makabungol kay sobra ka hilom kung saba makabungol kay walay hilom maong tan-awa gyud sa kalipay o kalisod unsa o kinsa gyud ang bare minimum tinuod.